Cheers. Mura siya pretzels. Hi guys! So for today's video mga person. Char. So wala ko'y laing ma-video. So i-try na to ning Pepero almond. Karon pa first time pa nako nimo kaon ang ginaani guys. So inaani siya. Nakita na nako ni sa Mercury Drug. Pero feeling nako kanang naang mo try daw ko ani kay wala pa ko kakaon ani. So, i-try na to open. Nakita na ko sa mga TikTok, sa mga kuan, mga pepero. Pero kabalo kung unsay lami kay Ginoo ko. Talagsa rapod ka makapalit og mga inaani kay Dulyaris man siya, guys. Bisan pag ina siya ka, feeling nako isa ra daw sulod ani. Unya. Feeling nako pod ambot unsay lami ani try nato kaya makatilaw bitaw tag chocolate kana ra yung mga tinagbuan sa atong mga relatives sa atong mga paryente ug sa atong mga amiga nga nasa gawas ay apat makakaog chocolate di ba tinuod na magpasalamat jud ta sa atong mga kuan mga kaparintihan nga patapasalubunganan ta og mga chocolates kay makatilaw ra gyud mi ang mga taga bukid makatilaw ra jud og mga chocolates di ba char so morning ato nang i-open di ay ano siya sa luyo nya by the way wala lang tesa na loading ko wala nang ngutana, bisan bagwa mo nang ngutana, ang akong favorite, dyan nga chocolates, kay kana dyan with almonds. So, muna na siya pag open guys, ginuo ko sa kay. Feeling na ko kanang, ko ano man ni, katutuwa bang, muna ni siya sulod. Kani, muna siya sulod, ana. Dayon, ana na siya. Kaysa, stick ora man ni siya dagway. Nani mga ignorante no og mga inaani nga wa patakatilaw og mga chauvinist, mga chacha so diri open. Wala siya tear here kay lapis na ako. Untong iyakan para Chris. So, ato na siyang i-open, guys. Hala, inani na dahil siya. Ay! Abi ko ba siyang chopsticks? Onjud, no? Inani siya. Ay! Inani siyang dagway. Saan man yung kamera ni, oh? Anak na siya. Sus, bura naman dahil siya deep nga, ano? Sticks. Siya stick pero mas gahi siya kuan. Di na siya mga nuts sa kilid. What? Mga gibutangan og gi-coat og chocolates. Di na mga nuts. Ana ra siya guys. Ana ra siya ka simple. Ana siya niyo. Ako ipon pilay sulod haw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I think 8. 8 or 10. Muna na siya. 8 or 10. Na siya. So, without further ado, istoryahe. Ato na siyang tilawan, guys. Kung unsa yung siya lami. Siyempre, muna siyang chocolate. Gaga. Bulok ka. Ito niya. Try. 2,000 years later. Cheers.
Mura siya pretzels. Social na mura siya pretzels. Diba? Mura siya pretzels, dude. Ano din eh. Hindi siya. Siyempre, tamis. Wala ba na siya mga kuwan? Number 1 brand in Korea. Kani bitaw mga trying hard kay ta mag Korea. Tanan na lang, gusto na lang tanan tilawan. Pero, ang sunod yun ako, puhon. Kay, makaluwag-luwag, magkuan jud ko. Samyepsal. Chara, gamong sabot nilang, you know, anaros. Muna siya. Brania kuan. So, mga unta guys, lami siya. Lungog ninyo. Lami siya, ma-blend sa yung sticks. Yung chocolate ba melt sa mouth, din na siya mga nuts. Ano siya? Nangita kog almond, abi kog dagko kay almond sa sulod. Kay dako kay siya dire. Gipangtapos ra siya sa kidid. Oh my God. Ini almond gagmay kayo. Pwede almond ng nag-uapod sunod ninyo ang almond, no? Hindi sa maboring ka ba? Lantaw ka kidrama. Ang kaan po kag pepero. Ngayon siyang flavor, nakita na ko dito. Pero, ngayon ko aning almond mong good. Pero na po, maka luwag-luwag. Wait na po ta. Piving na ko. Mahalon siya, oy. $1 ka, $10. Tsaka nakas Amerika. Masama. 50 plus manjuran niya. Kami nila guys. Sobraan po na ako kung mga inserictos kay kabalo naman mo sa mga may kamera dire akong nawong may na-focus. Mumunang nag-blush on jud ko kay ma-focus akong nawong. Cha! Feeling. Ay siya. Logic siya. Fairness. Mingi siya guys. Pag anak. Oh, no. Sigarilyo di maubos. At nakakatulog. Sorry. Kuratag effect ding pepero ay. Hi Pepero almond. So this is Pepero. Lami siya guys. Bro siya pretzels. Pero na lang siya yung almonds or nuts. Hamwer. Dip ra siya. Yan na rin siya. Next is pero uunin mo yun. Turn up ako ang yun no. Chocolate. I feel chocolated today. Naghanong punta nilang almond, no?
Next is next guys kay ato na po ning tilwaning. So ano pag dali magbasa. Oh, no, no, Kwan no, siya, no. big ball, more kokwa, van,